Kamusta kayo man na naimbag nga oras yo amin? Shout out kada kayo amin amang tartarabay, kadagiti amin ang drama tayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pa kasaritan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at isyang san apud no anagan. Ngamsakbay na makablawan mampay ni Elena Reyes, ni Jaira Tampok, dita Kabarugis Quirino, ni Ray Arellano kinibiyag ti away. Kastimanti ko na ni pagayam ti siyang. Dear manang biyanang, kaya't ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana gaputi palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag nagadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong landong, an-anusan nakpailaang mon. Sabay ko matadi ka mauma amang tultulong kanya. Uwin ka bagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngayon saan nata tayo magkakapsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay kat dumting tulat ta dahi ta, akabagis. Saan pa siguro nga ita? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Tawore ka sa no ti ayat mo bumaknang, no di mo matang gaya ni ti aramid, awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag nagadak pailaang nga dito'y balayaw, bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsili. Hingkaginanan, ituloy kong tilablabaam. Ala saanen, nagadutoy lalabaak. Sa pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, hingkaginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siyak ditan. Hingkakidag silpunan tag-relax ka mo, ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito balay yung ngay, no jak tumulong ka dagiti trabaho ditoy. Ay, manong lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauwak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron, mangantayon tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumangoy di lamisaan tay nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog namin itimulan na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala, pagkiayab mo itong harod matan nagiti kakanakang, tambangan tayo, kabagis. Wan manong! Nay, parbangon mo gaya man. Nasa pa pa'y bakit? Di ka pa'y bumangaw. Nana, asino di agwalwalis, at parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait na masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Naggalit day di akabsat mo. Mababay nakpayano daduma. Tadandani iso amin, di mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-matan ni Tisyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, iti ubing kami pa'y. Ay kat, nagnagam siguro iso agimagat. Sa bagay mat ka niya. Isabay-bay am laeng, no kaya't natyang trabaho diti balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka, maringkatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mo't, tanarwamak mo't nga agtagtagi balay, lakay. Basta baybay am ti kabsat ko, no kaya't nakatulungan. Alang arot, ta inak agluton. Nasapa pa eh. Iturog mo pa tawan klase na kita anak ta. Agi na nakamit. Sana palay, tadaliti siyang agluto. Ay, manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo dito balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mo't namin impalagip. Kamamok lang amin itagsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, ti siyang. Bakit? Ayam ni ti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan sa mo ta nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tinakman kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawin. Agriin ka, antayin ka mga ano yun. Apay adi ka bumangon. Madi, ti bagbagim? Wan nga rod manong.
Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga eh. Agurigur kaya. Saan mo't ngam, banog ko la siguro dahito manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na kitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditi bagig manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige. Baga akto ti kabsat ko bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pa ikit din ijay kama na. Napanan naman aya bakit? Nakaturog man na. Ay kastalatan ti aramid na. Maturog ken manganlatan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumuaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot da ita. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Ngam mat kaya. Ay baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tano siya ti mangibaga ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasama klakay. Tisyang, tulungam ni manang mo ngagluto. Uwan manong, anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiimas sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan pa'y mang-amin trabaho. Ayos lang. Hanggang, apay no ituloy mo ti ag-eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag-eskwela manong. Amangan numabagsakak tulang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam ti ag-eskwela. Siyak ti mang paadalkan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho manong. Basta sana katulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, adda pang isarakan lakin ka at trabaho. Isya, nga laom dagito'y jak us-usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, ta nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itid ko ken tap na ataw saram. Alakat, thank you amanang. Ken dagito'y pa ne, sapatos ken sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow, nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kani manong kanya. Ngawan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure, agdalos laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom tinagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Ngam, maistresak ngamin no makitak anarugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak mo titi trabaho ijay. Nagagutak tupay. Siya kaming tagdalos, aglaba ka nagluto. Saat nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di kag sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Diyak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mangsingiran? Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kadamanong Lando, ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minay. Dito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho.
Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Oho. Kaya't ko yung syudad. Nauma akong dito yung probinsya tatang. Kaya't mo ti agwitres ti siyang. Ha? Sa di naman kan akin restaurant. Tay kumadak ka la restaurant ha? Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel restaurant tayo jay. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi I-submit mo to para ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panangrugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdamak to na mangan. Nabsugak pay. Aya? Sige nga rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakita, jay kan kanan jay kabsat mo ija kusina. Hoy, mangmangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taad da insangput na alit John. Ay, ang tagaya minsang put na amasida. Ang di na enroll, di mangmangan tayo. Nalala, bye-bye ako. Nagsweldo siguro. Iso ang matang itilitsyon. Malitikas niya nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lahi. Saan dapat takas niya ken kwa na? Open diti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Ala, bye-bye ako. Di mun si taan. Tamangan no, agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupa na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo ka? Ni, apay damdamaga manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kaya't ko lang ipalagip. Na umadanin ti due date ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga disnodo ak. Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ating ko. Ay, pumanawak lang iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan da ka mo napapapanawan? Basta pumanaw ako. Pag naadam kumangay. Agaba nga kiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran samad tan jay kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Mayaman, nung kasta ti kayat ng aramidan. Linapdak mo at nga talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak magpilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw lang tamay. Ala, anya laangan nga timakuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang. Bakit? Nay, apay. Pinapadaw dakan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni nanam arusana. Ay, apay. Pinapanaw dakan di tabalayaw. Ay, saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan dito. Ah, ay, awan napuno amin. Hangam no kayat mo. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang mo. Ay, tilima kasot. Ngam, siyak ti pang tidamwan. Ta, siyak to ti pang tid, iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Kaslan, agam, na totally katulong. Ta, antidak nga raw. Ay, kababain saman. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida. Ay, sige nga rod, nana. Taisupay ti pagabang ko. Makatipidak basik. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay di balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Sino ang kamsat mo? Ni Manong Lando, sir.
Ti may sa kanagiti ka arubayo dito. Kasta ya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi nga minto'y gayom ka. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak dayta. Oh, makitam. Nasing pati ka anak ako nagtumay. Wen nga ron. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minan ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basi ti sweldo ditoy. Pay na yung pimbanaw ka iti balay ti kabsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matag solo. Di ka lagbain. Iti standby ka, nagkamang ka kadakwada. Gamitan tan trabaho, pimbanaw ka lang ta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya lumasin. Kaya't kung arod matag bukod. Nagsubli ka iti ang damanong baw. Sana tila pakigigyan ang dita. Timon sabi ang mamaw tapag nanaidam. Ay na, amam mo. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing po tabakit. Eh, kita ang baset ti siya. Di ka basta talag iti di mo ang ang mamaw. Ay, narigat ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang muktar aramido. Oy, Tisyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datala ang may ti adda dito'y. Tadata nga raw ti agkakwarto. Isuasi kalakit ni tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw kalangan dito, itisyan. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapababasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak manan adi ti balayo iti oray 1 week niya manong. Ta agbiro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga mina na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito oy. Kababain ngamin ti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mapit lang, tayo nakitain. Ada ka diti kabsat mo, ni Tisha. Well, sir. Apay ka diti kabsat ko. Napukawan kami iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kabsat mo. Pimanaw ngamin na saan na nagpakana ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di ka madanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmadlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Taimbaga makaanakam da sir. Ngam saan matgayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa ni Tisham. Oh, ni Tisham, ti agtatakaw, Ay, sir. saan? Saan ang agtatakaw sir? Awan amok dita. Kasta unay apa nagsangsangit ko iti daydagundaway. Tanagdanag akiti husto. Dati amok talaga mapabasula kiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan matlang tagpayso kat napanatnakan ani Nana Rosana tinagtakaw. Diyak ko nagsapul iti pagabangak kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dag iti bidot ko kat manipo di din sinursurok ti agibingay iti sweldok kat nakitinulong ak iti kapsat ko para iti magastos iti balay da. Alakastan, to'y pagayam mo ti siya.
Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. Diyos dagngina iti tunggal maysa. Hello kada kayo amin at timanan ti gayam yo amang kabkablaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin ngawan labas. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo Felisan apudpud na nagan tintay patangatang ita. Ngamsak may na hello mampay kini Jason Oracion ni Lucy Rivera and family di Tabanggar kani Ma'am Belinda Ramos. Kastimanti ko na ni pagayam Feli. Dear manang biyanang, nalakangag pungpungtot ti kapsat ko ani Zaldo sa napudpud no anagan. Basit ladi na magustuhan agungat adagos kat makiapa adagosan. Kanayon ko matabagbagaan tadyak kaya ta makiapa ti kapsat ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ala ka kabsat, mangan kayo laeng. Di kay agbabay na. Ado tinaluto amakan. Uy, Mariluz, agpungga ka pa'y Ado pa'y titaraon. Wen mare, happy birthday manen nabsug akon. Namin ado akon anagpungga. ay ang dagiti anak mo nga Nanganda ka din? Ay na, dagi jay daman agay ay ayam da, nalpas dan anangan. Ay, nagaliwawa kayo. Kita nyo ba basit na ni? Magkakaarubay ako mag-istorbo. Ay sus, agunget man day takaaruba tayon mare. Atay, di mo inayaban aya. Inayabak mare, ngam di matimay. Tapos kayo tulad ng naraman, kundi pa birthday. Bakbakitan kayo, yung aghanda-handa kayo pa lang amin. Nariwawa kayo. Ayaw na yung day talakay. Mangrugi man na sumanaon. Ay, ingka ituludan iti kanin na mare. Ay, manjak, narigat ti mapabainan anya. Amok tumatla di na awatan ti padigok. Taammo kon ti style day takaaruba tayong. Mapay, hindi kayo pala agawit ayan. Nunalpas kayo anangan. Agawit kayon. Di kayoag-uumong di tang agmamarites. Chismosa kayo. Ay, wan, Tata Saldo. Agawid da inton madamdama. Agpalpada labaset. Ay na, agawid kaming mare. Saan abale, tanalpas kamin anangan kadagiti anak ko. Ay na, pasensya kayo na, mare. Ay, ala kakabsat. Tangay ado pa'y titaraon. Ag-take out kayon. Ada supot di talamisaan. Ay, grabe matdayjay at Tata Saldo. Uray ado ti bisita. Agsasaulat ta iti sana may parbeng. Aglablabas na dyan alakay. Hinton kon inik ka kon nay. Ay, saan agparbeng ka. Tapno di ka mailawan. Grabe ter aramidin na. Amo na birthday party, sumanao. Saan ba arabi iti panagpaskin ta? Aldaw may, yung magreklamo lang ta. Ala, bay amon. Narigat at tutupan ti kaskan kwa na. Ta saan ang makaaw-awat day dya akaaruba. Nagitawanan ba'y nakaruba Nagalas ti aramid da. Dito ipay paraangak ti bagiwaraan da iti okis ti lamutan da. Ay na, ngumato man ti bipik no kastoy laeng. Isu nga ro daliklikam ti agpungtot ka bagis tapno saan ka ang high blood. Ta sino man ti saan am high blood iti kasta nga aramid da kita kaaruba ngay. Awan papayin da. Ala, bay amon. Saan aday ta ti pakadadaelan ti aldaw mau. Kanayon nga aramidan da ti kasta. Ang jaklagtag tagari, ngem agruamdan. Paalada mon to'y sular mau. Tapno awan makastrek nga agiwara saldaw. Ay! Talaga paaladak to. Kapasuron da kita at tao. Amok, adagiti manan anak mo, tinagiwara iti ukis ti biskwit ita paraangak mila. Ha? Ay, ala, saan matanap na pandagiti anak ko ija arubayan niyo, Tata Saldo? Napanda! Sino ko mati agiwara ijay, no saan adagiti wel-wel nga anak mo. Tata? Madayta, inyag ko tinagukisan da iti biskwit kan candy. Sikat ti mga basura kadagita. Isurom ngamin nga agi basura dagiti anak mo. Rukon day Tata Saldo. Kinuwara naman tanda gito'y basura dito'y ayan tiridaw. Apay, anya na dyan ba kay? Ni Tata Saldo pabasulan na dagiti anak taan nang iwara ka dagito'y ija arubayan na. Iso nga inyag na dito'y. Nay, apay, nakita na dagiti ubingan na pa ni Jay? Ay, jakam mo Ngamsan mat arimrimor dagiti anak ta. Tain baga kadidan mapanidya paraangan ni Tata Saldo. Anyan day dyan alakay.
Ay, gaputan nakita na idi anagiwara dagiti ubing tayo dyan. Isuda mo't tanti pabasulan na. Ala, dili nam latan dagiti anak ta. Asanda mapaman iti paraangan na. Ni, si kamat gayam ta sarsarunwak, marimilan, nagkapwam. Ay, di taman istor mare. Napanak gimatang iti mantika. Ni, ala! Nalipatak matantay mantika aginatang ko dita istor, mare. Unay mat akabaw kon. Ah? Anyan, kating kasublian mare. Ayawanan, kumabawon to'y kumare, mare. Hindi ka man kumanatawa, lumabas diti paraangan. Ha? Asino ti katatawaan nyo? Siya! Ala, saan tatasaldo? No lumabas kayo laeng. Di kayo kumanatawa dita. Agalas di alamid yun. Ala, agsina ta dito yan mare. Agawid akon. Inak mat subyin tay nalipatak aginatang ko ija istor, mare. Ala, mapantang. Apay atunggal umayak dito'y balay mo kabagis kat agpupudot ka. Kasano kaya kat makapa-stress na kita ka-aruba. Awang pa'y limpyo ka-aruba. Sakit ti ulo ti ipapay da kanya. No apay ngami nga da ka-arubak dito'y. Awan mo't iti ka-arubak. Ngimita nagaduda. Ay kat kapilitan tanagatang dakit nga raw, dagiti sularda. Iso nagpatakder da iti babalay da. May maya ti awan ka-aruba na. Tada peace of mind. Kat dito'y nga raw ti ayan ti balay maw di aganos ka. Suruam ko mati makibagay kadagiti kaaruba am kabagis. Isuda ti makibagay. Asino da ko maapakibagayan. Naglalaingan dan. Si kamat lang ti marigatan no ada gurguraem a tao kabagis. Kasadumat nga main. Basit laabanag pagungong tam. Kalaban mo amin na karubam. When tanagalas ti ugali da. Awan perpekto a tao kabagis. Iso nga agkikinaawatan tayo kaday. Asino nga iti agtitinulaw no saan ada tayo matlang agkakaaruba. Ay na, niya kasapulan ti tulong ti ure asino. Ada pensyon ko paggatang ko iti kanek. Awan ti kasapulak iti sabali a tao. Isu nga ure awa karubak, okay lang. May mayat kit di pay Tana uli magtibiyag ko, no awan ti kita sakit ti ulo. Sa bahay kami na talaga ti ugali da di akabagis yun na pati da kami akaanakan na, kagura na. Ala, awawatan niyo latan ni Uncle Yo. Laklakayanan ng di pa lagbalbaliw. Manipod ubing kami, kasjayan ti ugali na. Inlaklakayan na tinagalas nga ugali na. Ala, di mon guraan di Uncle mo anak ko. Awawatan tayo latan takas di ti ugali na. Bareng makaamiris tumatlaang. Los, kita ang tagpilay-pilay alumabas. Ha? Ni tatasaldo man. Kaslag kakapsot. Madlaw ang marigata na magnamari. Damagan man no papanan na. Sika na, mabutang nga. Ay, tatasal daw. Papanan niyaw. Kan, apay ngagpilay-pilay kayo. Adan sa matrik-rik na ang tibagiyo. Juan, masakita. Nasakit ti saka. Ti sikat ko, ti tiyan ko. Apay anyat problema yo. Ay, no kayat yaw, tulungan da kayo. Madlaw nga minamarigatan kayo kat. Ay, nya kasapulan ti tulong ti ure asino. Jack kaya ti makautang kada kayo ang mamarites. Dita kayon? Ala, naggaya jellybean na apimanaw, mare. Tuwan nga ron. Ay, una yan. Sabali at talaga ti ugali day taakaaruba tayo, Los. Kumusta, Ipag? Nay, payawan daw eh. Si Kamat Gayam. Ay, sumrag ka. Long time no see, bayaw. Italaang man na nakaumay ka. Wine, Ipag, Fele. Ta, manipod na tayo na nilakay mo kabagis ka. Jak menten imay. Ta, awan menten na di kabagis ko apas pasyarik nito. Ngam ita, at darason, iso ngay maya. Kit no mabalain, makipagnaidak pa lang ni balay mo, Ipag. Tagbiro ka kiti customer ko dito. Ha? Customer nga? Apay, ada business mo, bayaw? Ay, agbalbadi masadsak, Ipag. Agsingirak mo titibayan ko, kas tangdan ko nga agmasads. Ta narigat mo tikas ta trabaho. Makamannog. Kastaya. Kat,
Anyat pa may am nga eh. Agsursur ka? Wano, agayab ka iti customer dito'y balay. Oray ag sursurak ipag, tapno makaadu ak iti customer. Ah, kat ala abayaw. Makaammo ka nga rod. Taraki matlatan ni Uncle Andoy nga oray lakaya na niya, nanang. Wala, tanalaing mga min nga agdala. Kan nadalos iti bagina. Un nga rod, kaslabaro no agpurma. Sa bagay, gwapo man ta talaga ni Uncle Andoy nga oray lakayan. Wen, ta di ka ububingan na. Ado ti agkursonada ken kwa na. Tatalagaan na taer ni Uncle Yo. Ang apay nga yan naglaklakay abaraw, nanang. Ay, day tati Jack amaw anak ko. Hello, ganda. Agpamasahe ka. Ha? Ay, asino ka itayan? Siyak ni Andoy. Ipag ni Feli akalugaram. Agmasmasahe ak kabsat. Nalipatan na kaon. Ay, si Katay Kamsan tayo di bayaw ko at Tinong. Ang mga no kaya't mo tiyag pamasahe. Ay, talaga. Ay, sige. Sumre ka tamasahin nakman nga rod. Nabayagan nga birbiro kak itimang masahe kanya. Nagsakit intero abagbagi. Ay, eksakto nga ron akapsat. Nakitkita kay din. Tsaka mo tinagan mo. Ay, kuwa. Saldo tinagan ko. Ngimuray salda ko namlatan. Ha? Ay, ala, salda. Siyak mat ni Andoy. Ala, rugyan ka nga rudan na masakyan. Salda. Nang ibigin kita, Los, himala. Apay, Marimila. Kita dyan na ungat akarubat ah. Mayat ti aldaw na. Kumananta. Itala amang ngagkungag kanta day talakay. Ayunan niya. Anong adda nang ko ada magmila. Manipod mas masahin ni Tata Andoy abayaw ni Nana Feli. Nagbalin kanon anaragsa. Anya? Apay nga tangay. Agayat siguro akin ni Tata Andoy. Anya? No kayat mo Andoy, dito'y kan balay ko ngagnaan. Tamom lang aya, ang mga ano da may bagbaga di kabagis ko kan ka. Gapo iti panagnait mo iti balay na. Wan nga ron, salda. Kan ang mga no atapan na iti tao nga da nagkinaawatan mi kani ipagfele. Kagura ka din ganda ita. Ay, no basta. Saan mo atay, ni kabagis ko. Pulos mo't salda. Ay. Itaan niya aga po ngay Mike. Ay na, bakit ngaminan ni Manang Feli? Oh, kasano, dito ikan balay ko, nga agnaan. Ay, kit mo na. Thank you nga Roda. No, kaya't nagbali na kabalay, saldaw. Basta jak kayat nga da makita ka ko yung mga babae. Itian niya aga po. Pagpakawan mo ta. Awan hilig ko ka iti babae. Saldaw. Salda. Ay na nagmayat adenggen. Mayat ano kasta? Ay, Mila, Los, umay kayo di balay tag party Ag-party Ah? Nick? Ay, katpon na, Tata. Itaman pa'y nga agselebrar kayo iti birthday yo, tata? Si Kamet, ag-celebrar akmet Ang jakla iyay ayab. Kat naimbag man tagawis kayo itan. Wen tanaragragsak met lagno adu tayo amang celebrar iti kasangay ko. Hoy, Mayat nga ron, ano kasta tata? umay kayon to. Masapa kayo, tagpag-game sak tupay, sakbay ti panangan. Nanang, adat samat nagkinaawatan ng Uncle Andoy kan Uncle Saldo. Awan, tinamag ko ka ni Uncle mo Andoy. Awan ka no. Apay nga rin ngagnana din niya pala ni Uncle Saldo ngay. Kat pinagnaed ka nung arod ni Uncle mo ijay. Simingput pa yan ni Uncle Saldo. Manipod kadkadwanan ni Uncle Andoy. Adan samat limod ang nagkinaawatan da. Ay, jaklaan mo anak ko. Adamot pagsayaatan na no bilang laeng, nanang. Nga may simingput ni Uncle Saldo. Umanisem pa yun. Kan pasaray agpadigo pa yan iti masida. Nadlaw ko matngarod da ita anak ko. Ay,
Kas jay malagayam ti agas ti kinauyong na. Ti maadaan ay ti inspirasyon. Jowa mo't gayam ti solusyon na ita. Yes. Andoy, agbilbilang ka man ni ti kwartam. Wan mat. Ang damat nornong kon sika. Tangdan ko nagbadbadi masads. Talaga makaurnong ka, tadi ka matagas gastos dito balay ko. Libre mati panagnaed mo, kinti kanem. Wan nga raw. Nagsimpit ka ngamin kanyak saldaw. Andoy, nabayagtan nga kap-kap balay. Nga maging kaita, awan pa ilat first move mo. Ha? Anya first move ngay pagbagam salda. First move, imposible nga awan uray basit arik nam kanya. Awan ka di panagayat mo kanya. Tano siya, ada, dakal. Anya? Ay! Hoy, apay nga katawa ka. Ay, pasensyakan, salda. Yang apay kumang agayata kiti padak nga. Ay, nagrigat ba't kaminin ayat ikastoy. Anya ti kayat mo asawan. Nabayag ngayon libod ko na ito akinataok, friend. Isuadak na nga sa asawa. Tagpada ti kinatao ta. Ay, no kasta, bading ka matakas kanyak Andoy. Awan. Iso ano binaliwa may ti salda tinagan mo. Andoya. Kunang kanyak. Diyak lain pagaruop. Ay, pumanaw ka karo din Andoya. Sana dito'y balay ko ti pagyanam. No, kasta. Nagawidan niya ang kalandoy, nanang. Wan, Roy. Agpadada ka no ka ni uncle mo asal daw. Ang pudno nga taaya ti imbaga ni Uncle Andoy kan ni Uncle Saldaw. Wan siguro Ta di pa'y laan adlaw ko day takin ni bayaw. Medyo ba iyon nga gonggonay. Isu siguro asaan anang asawa. Takas jay tirik nana. Ay, awan man nga ruudin, Umuyong man ang Uncle Saldaw, nanang. Ha? Pag ko naamat nga Eh, kat siyempre, awanan tayo inspirasyon na. Pimanawag. Bagbagan yun, digita anak yun. Tadi daw may agiwara-wara dito yung bayan ko. Day, kabages. Ang pungpungtot ka manan. Makapasuron digita nga anak ti karuba. Di da mo bagbagan na giti anak da. Jay laag papaanaw at amuda nga ramitin. Hay! May bladak man din. Maulawak. Ay, sus! Di ka nga min agungat-ungat ta talaga ang umato ti presyon mo no kasta. Maditirig na. Maulawak. Kailan si magititel-tel kan ulog. Ay, sus! Ipagkalaan nga na ospital ka, bages. Ang yaman na kititulong mo, kabagis. Awan anyaman na, kabages. Asino kumapay ti agtinulong no saan adatang agkabages. Naimbag ta may stroke la, hindi napasamak ka. Ay, un nga rod. Kasanuwak lang, no jakon makakunail. Ay, liklikam nga minta kanayon nga agpungtot. Kabages. Makapadagas kan ka ti kasta. Wan, namiris kong dayta. Kat sorry, aga po iti ugalik. Ikarigatang ti agbalbaliw. Ikarigatang naikatanda itang ugalik. Uwan rumbang laeng kabages. Tanaim-im nas matlaeng ti agbiag. No awan ka apam. No awan ka unget mo. Sikamat laeng ti marigata. No adda kaguram a tao. Saan aya? Pudno ti kunam. Awan husto aturog ko. Tapang panunutak dagiti kagurgura katatao. Ken basit lajak magustuhan. Agunget akadagos. Makapadakas iti salon at ti kasta kabages. Isungag balbaliw kan. Tasikamat laeng ti marigatan no kasta ka. Wan. Ikarigatang ti agbalbaliw kabagis. Pinaliiw ko ti kapsat ko no talaga takdaran na timbaga na ang agbalbaliwan. Kat kasi na natungpal na matday ta.
Kat ita saan na nakasitisigod ti kapsat ko, tamo na magtandi makibagay kadagiti ka aruba na. Alakastan, ti pagayam mo, Feli. Alagagayam di tamanan, tinagpatinggaan ti sabari man na napakasaritaan. Dito drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Inyornos para ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you. Diyos dagina kada tayo amin. Thank you, iti saan niya pan nakaumamang tartarabay kadang iti uploads tayo. Kaya't welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan ni pagayam tayo a Flora saan naapudpud no anagan, tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kini Sir Larry Ubungan, kablawan naman dagiti kakabagyan na amin dita Duplasan Juan La Union. Ni Ma'am Jackie Makabalog kani Ma'am Nati Agustin. Kastiman di ko na ni pagayam Flora. Dear Manang Biyanang, adanak kwa nalaing agdiskitar iti masida, ngam babaan ti dakas awagas, banag apakaungungtan, kan pakasirsirmonan na kanya, rugyak nga rod ti agsalaysa. Pangalan na lang. Nakaluto akaw. Adyagay, day talinutom amasida, anday. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Andiyak tiniliw mo ngay. Kat pasig nga agok ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Ay, kwa. Guys, umayak mag. Anda kayo. Madali ang kal. Madamdamay tayo ang mga nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka kabagays! Di mapukpukaw tayo kawitan ang manok may. Awanlat na idaw-dawas dito'y balanyo kabagas. Ay, naidyak ang Awan mga matinang may. kabagays! Dito yan sa bali ang manok ang kal. Napanan na katamanan. Agpukaw mo tandag iti manok may. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Ang mga nung nagtalaw mo tinang kal. Ag-self supporting. No saan da mga na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakan mat igaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulumag dagiti manuyo ang kal. Sige tinakman sa pulan. Barang adalaang dito ikigay. Anday, ibagam man agpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ay, kaginatan ko Diyak paiso, anday. Kagpaiso, ginatan ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan niya. Di kayo mamagsaw iti kasta no awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak iti sana na saya Lukas, talagang adumot itarakan mo ang manok Hay! Adarog na pukpukaw. Inulit ko abinilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkelan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapananay nga tan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau? Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay ka siyempre, amok ti bilang dagito'y manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyek. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpiksa ang memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagito'y manok ko ti makikaroba? Iso ang masiguradok at tinakaw dadagi jay. Payamaw, tatumulong nga agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas! Ang mga nun dala dita karoba. Kuraktumot ngamin nga ipupukyo dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak matngarod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da. May mayad no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apapadan. Unangam, napukawan ka niti manok. Amangan no nayaw awanag. Sige man tayo nakasapulan ti manok ko.
Ayo, Manok! Angkay Primaw! Angkay! Apa ya? Ada nakita ka ba niya sa iti asidag ti balayaw? Ha? Banyas? Wait! Iso laki di tagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di ti manaw. Anya? No kasta, saan a tao tinangtakaw iti manok ka? Saan angkay? Krrr! Krrr! Ay! Kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay. Agsasarunumit na ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lukas, ang petas laburido ka nga, pakpakan ka na kita manok mo? Ay na, kurang man ang titarakan ko ang manok. Ay! Anya? Allah, apay nga? Agsasarunumat ang tipan nakapukaw ti manok mo, Lukas. Wala ron. Ay, awanan. Pahinino ta na maibos ni manok ka. Ipupok mo kaminan. Tandamot pupukan dagiti manok mo di ka. Tapno saan ka nga problema? Nangalaam manan iti insangpet mo ang manok idirabi anday. Napido ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawa mo na. Am-amukan anday. Tinakaw mo dagijay ang manok kanya. Saan? Napidot ko kung lang arudin. Sige tarumara. Inak ila ko dagiti manok ka napidot ka. Isublim dagiti manok. Saan mo ako ka dagijay? Pangisublang ay kaya mo amot aking kuka. Napidot ko kung lang arudin. Ang talaki ba? May ranranot kay lang arudin iti mapaglalakmak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo, Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay ti tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga, umdasan day tamay sa manok iti may sarabay. Sagay sa iti rinabii? Kiway! Manumay la tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakawan akmat lang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana, nagrigat ka gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Sana, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya at tikas tangar aramidam? Apay di ka makonsensya? Haw, pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida na dahi tayo ti biyag ka. Anday pang-aasim. Sartigam tikas tangar aramidam. Kasanon numatiliwan da ka nga agtaktakaw. Di pagsardingan ko na lang aruday. Bay anda la ka day. Masaduta ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahil ti kastay. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitambay. Rabi manay. Gundaway ko maninday ti ngagtakaw iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno at dami ilakaw. Ay, dapat pa iti silaw ka. Oray ta, mo matiturturungat. Kan may silagmay. May maya noon silaw. Tapno mas sigurado nga wang makakita kaniyak. Nay, anya day tag igpila man day. Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao isa naman ako. Ha? Nagluloko kan. Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tangay. Ay kaginatang ko Ha? Sige ta, dardarasak paray. Adda nang ko maipapangkin ni Anday, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaro ba? Ha? Adamot na pukaw ang manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan di ka na ka. Nang runa kitawan pamanagnik kaw. Ngam kasaritam kumalatan ni Anday. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. No, da pa man dati paranggang, tasang ida. At daya may paranggang ay bitensya. Ngampod nomet nga may nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang nga ro dagi jay. Gida dumamag ka mapipidok ka kung itag na. Basta di ka agar-aramin iti saan anasayaat. Tano matiliwan da ka, sigurado nga idarumda ka, anak.
Nalasa na balay. Tagtalay na dak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno sanda kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jak mo't makikita ni Andy Lucas. Wen nga ron. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan ngagpakita? Un nga raw, nagbakasyon sa amatan. Ken, awan ang tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo king kuhana Delikado dahi dyan na matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Umay kay mga nay! Anyat ay ayabam di ta manok. Kat nakapupok man dagitay manok tayo, Anday. Unay kidin, ay, di kay ngumaniwa di ta. Kurkura lat ta, tabarang nga daw may nga abuyaw. Dagita na nanang. Ay, sigay, mangang kayo na. Manok ti kaaruba dagita. Di umpayan nyo ata, umay darog, mangang. No'y marubayan da, manok tayaw. Anya? Nanang, mga sawa ka. Nay, asi ino ti asawaan. Kaya nubiyak Antayo nga ti lugar na. Iso jak yaw awi dito balay. Tiksnik ko nga may. Ngam nagkita kami diti personal. Kat, ada pangasawa maya. Kaya uray simple la kasara. Uray may salaba iti handa ka mabalinan. Ay, kit na saya at ano mga asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwan. Tadanton asawa na ang mga nawakan kwa na no bilang. Tano siyak, di nak mo dengdenggan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana Itatanal pasti kasaratan dyan ay. Agawin ta di lugar may. Ta ijayan ti pagnaidan ta. Anya? Ni, kunak man nagtapay dito balay. Maburi nga dito. Awan mo mararami dito lugar yaw. Kat sumurot ta ka ni tatang amapan iji talon, ano kaya mau? Mabayinak ka ni tatang mau. Agawin ta di lugar may. Ta mas komportable ijay. Mababayinak ka dananang kin tatang mo dito. Diya marami di kaya ko dito. Kay kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin am-amo dito lugar yaw. Ure kaya ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito eh. Basta gawitan dyan ay. No di mo kaya. Siya lang ang gagawin. Ay, isa na. Sumurutakan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no, agnaid kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami dyan kay. May ikaw ha. Iso ang nagawig kamay. Ngayon, apay akas tati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Sa takasta. Ay, nay, palagipan ka, Andy At ang asawa, isungag balbaliw ka kuman. Noon niya ti aramid mo, idi baro ka, di mo aramidin ita. Agday ta kay man ako nang kay. Sagbaya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kay lanasan, Juan. Agpapada tayo bilang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag sayagam ti bagbagak. Agbaing ka kumait asawam. Agbalbaliw kan, Anday. Ay, no kasta. Adamanan day jay nga Andy. Wan, agnaigda ka nung dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya. Hay, delikado man nga ruden Amok, tikayan mo asawa Lucas. Gambarang agbalbaliwan na. Ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga ruen. At ang asawa na ang mga nawakan kuha na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro ang tiwagas. Tap no agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan. Ay, siya ni Lucas. Karo ba Andy?
Isyakmat ni Janet. Ay, naimbag man, ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa, tinaasawa na. Ay na, nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayo nga agam-amo ko ni Andy, sakbay anak kasar kayo. Nabiit kamlaan nagamam mo. Sumagmamanula abulan na nagamam mo kami, nagkasar kami. Ay, ganun. Sabay la kumata, naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Ang balbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kuha, ay kayat ko asawan. Sabay kumata, agsing-sing puta kanayon ni Andy. Andi, akin manok itisim magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abugam man, maruam da kita. Ay, saan, Andi? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya, tapay ati limumay. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Expert ang agtiliwiti kasta. Ha? Mala, ingkay saganan dagiti Ricardo, Andi. Tanay, mas ti si datayo ita. Nay, akin kaldeng kita insang put mo, Janet. Nakitak man ni Jidalan nanang. Marikmek ka marikmek. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawan da. Sayang mag, iso nga hinukod ko na. Anya? Anday, lakay, ayan mao. Anday, isagana mong tayo sukatan ka dumari ka daw. Woo! Ay na, kunaknuad dan mga tipakan ni Ande, iti pa nagtaktagaw na agam. Pada na magayam amang ngagam, tinasawa na. Ay, kasanudaytan ngay. No kasta, kalding mo, jay nangisit ti kolor na nga ababati Sara na baraw. Wala na, Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije balay. Darasam, tadi na pa'y pinartay. Ha? Aday je balayo ti kalding ko na na? Wan! Ala darasam, mapan kan! Nay. Apa yan nga dito yung surat na lang? Sumon, day ta kada kayo nga gasawa. Ha? Apa yan nga da sumon, may? Kasta tirumbang ka na kayaw, tapno ada pagnakman yaw. Anya? Pasensya kayaw. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insuro kan ka ti agtakaw, ngam no apaya kasta ti aramid mao. Iso asangwan yaw tinagbasulan yaw. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan yu iti asawam. Iso asangwan yaw ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultada ka no, lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmulta ta bakay. Naimbag tanasyan da ka data. Pinagbigyan data, nagdiskitar ta pa iti pagmulta ta. Alam, saan titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabaleng? Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti ambuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday ta agtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kasta nga aramid. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. Sinersermonak dagiti agasawa kat binagbagak ida. Kat ipagyamanak dim ngagdamat iti pamagbaga. Kat nagsalukag da. Kat ita adan pagtagilakwan da ija ilimi iti prutas kanat natang. Kat adamot den 5 nga pukok kadakwada. Alakastan ti pagayam mo Flora. Alagagayan di tamanan tinagpatinggaan day ta apakasaritaan. Dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin. Hello papagayam na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo basa ka ni drama ita kat manipod ka ni pagayam tayo asinyang saan napudpud no anagan.
Ngam sakbay na, kablawan te mampay ni Ma'am Remedios Usunen, Maybelline Mangali Usunen, Mayvi Usunen, kanilisa Duldulaw. Kastoy manti ko na ni Pagayam Sinyang. Dear manang biyanang, may papan iti aramid mi nga agasawa ti kayat kwa pay drama kan ka. Kat sapay la kumata makita ti adal kan leksyon, daytoy akapadasan me. Nalaing kami ngamin nga agbulod, bulod kalimutan ti style me. Wano saan mat change item. Tapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Itulin mo daytoy sinya. Nay, akin martilyo ditoy. Kabarbaron samat atong. Ginatang ko Kabarbarong nga raw, di ginatang ko. Kagagatang dayta. Itulin mo. Sigurado ka? Ay dinakman alilawan alaklakayan? Amo konti style mo. Style ngay bagbagamag. Aguli magkamamot. Bakit ha? Karupropal mitay sigod ang martilyom daytoy. Kastoy matlati kulor na. Wen, tapaburitok dayta kulor. Itulin mo Di mo irura. Jakpay usarin dayta. Binulod mo dayto anya. Ay na, basta idulin mo kaling. Unay ka na iya. Sumanao ka pa'y laang. Aldaw, at dangatan ni uncle mo dita barayda. Ay, kasla nagpailim at itay tata. Ay, sayang. Diyak na sangbog. Isublik ko mato'y martilyo na. Awan magagayam dita balay na. At dansan ni anti dita balay da tata. Ay, diyak mapan dita balay da. Tamang ano ibagata ang tanunag diya sa na. Ibagata ang tukid day. Akal kalungag ni bakit na. Si kaman lang ipangibat siya kung diti martilyo. Ta isublim to kin kuha niya. Ha? Ay, wala tata. Sige. Tausarag man pa'y. Natukol ngamin ti martilyo kan. Diyak pa'y nakagatang iti sukat na. Oh, sige. Alabo. Usarag. Oray sublim to. Ninto may abulan. Tapno adda aramatem. Oray makalawas lang usarag tata. Sana balay. Ta ipakadak tokin ng girkaw. Ibagak na dakanyak ti martilyo na. Awan problema. Usarim lang katakan. Abay, kaanaw ngayon sublina. Itay lang ang kan. Naimpagman kay sublina. Sige, usarim lang katakan. Oray, tadyak pa yung usaray. Antay, adan ang kan? Karuruar na. Napan na impastaw, dagitay kalding na. Isublik ko mato'y martilyo ng tay. Da kayo na ati pangibat siya. Sige, yagmaw, taitad kuntaw, aldaw. Sino tinangtad dito lang? Jay ka anak ma, ni aldaw. Day takano tay binulod jay kumparim ani atawng, binulod mo't ni aldaw. Kat ita, isublinan kan ka. Apa yung akasta? San samat aday tatay martilyo? Isumit daytoy. Color blow, ti pagigaman na. Well, ngamdahan daytan. Kano ka barbaro tayo martilyo? Dimahan kita na ako sa'y. Ahaw! Imposible Katuan siguro Ay, sana mabalay? Yagmaw tayo sublik na ta. Sino nga iti pangisubliam? Kaya kumparit atay isuti ng bulot ite. Ay na paray, oray lumnedak dito nagtagdirak na gululbuda. Kabarbaro ngayon sublik kina Aldo akanakam di martilyong. Anya, apay ka nakastangan? Nakadadaan mo tan? Imposible ba na? Damagam iti ka anak ang paparay. Tanong siya, insublik ka barbaraw. Ang mga no insukat di ka nakam. Dahito yan kibagbaga. Iso adyak kayo tagpagpabulot tayo. Pasensya kan pare Diyak ngamin amaw kasi gayam ti ugali di ka anakam. Agsukat gayam iti gamit. Nay, ada ka? Nagagapuam? Maluyo mo na. Di ka pa'y nakalutaw. Kan walis ting-ting matagam mo. Wan, napan ko binulod. Napukaw mo, tantay walis ta. Unayag. Pati walis, mululang. Ay, agtal na ka man mo. Kuray mo't sika. Tila mabulbulod mo iti karuba. Sa inton isublim sa baleng ti sublay. Layuan mo man. Lawat kamot abakbakitan. Anawahan na. Tamapaisuan ka nga may. Ay, nasumba na ukak.
Padat ang mulay iti ugali. Sana kasigo da kastoy, atong. Kano'y nakaran naklan. Isong agbubulod akmatan. Adagi, bakit mausi ka, atong? Ada, sumrek kayo ananaan neng. Ay, saan na? Ubay ko lang kumalaan kay binulod ni bakit mo awalis ting-ting ka. Anya day jay, nananang. Tay walis ko ang binulod mo. Isubli mo na. Tanay, usarak mo. Kundam nga isubli madagaws, ngamawan mo. Anya binulod ko. Kawang mabinilbulod ko kada kayo, nana. Ay, nagloko kan. Adamot atay binulod mo awalis ting-ting ka. Ay na, nalipatan nyo siguro, tinangikabilan nyo. Wano nang ipabuludan nyo. Sana siya. Ang mga nukaruprupak lang tibimulod kada kayo. Ay, didak manalilawan sinyang. Si kangaro di bimulod. Ay so, sagkabaw kay ngaminan, nana. Iswadi yun malagip dagiti pabuludan nyo. Ay sana siya. Awan binulbulod ko kada kayo. Di da ka man pagkakabawan, nananan. Ha? Walis na aya di binulod mo sinyang. Wen, ngam di mo ibagbagay ti sabali ah. Pudno mga dakab-kabaw day dya bakit? Isu nga urag darong day jay. Di dan tumalapat siya ta dakab-kabaw naan. Ngam nalagip na mo't asikatin ang bulod iti walis na. Bye-bye ama. Torsonadak ngamin day dya walis. At idug, sana masapol nga agkubuak nga agwalis. Saanin amasapol agumatang taiti kagawaan ta diti balay bakang basta amuta nga ramatan ti utek ta. Wen na ah, lakay. Kumare, mabalin abuludan tay dakkel akaldero yo. Adda ngamin bisitak inton bigat ket nagbabasi mo dagiti kaldero may. Ha? Sapay inis-isa kung dagitay kaldero may maray. Pinasilon ko iti kastaunay. Ay ket is-isak tumat ano isublik maray. Pasilang agtumat iti kastaunay. Ha? Ay, mabit lang nga raw tay nakalaan. Manaw ti buludam. Ay kwa, ay may salaang mare. Basta tay kadakkelan kan katibkeran. Nene, apay, anyat pagkakaribuswan niya, kakalugaran. Ay nakakaataw, natakawan ka numan da karyaw. Kaano pa'y? Idi parbangon ka numaut, tinakaw da kanu ti duasil pun di apo ko na, kentay bag ni bakit na anangina, at dapay kanu karga na akwarta di bag na. Anya, asilo ko iti nagtakaw. Atap da adayo kanu dagijay nga agtatakaw. Ay, nakabutang mo dagita tattao. Hindi na panalawas, natakawan mo't da asunta di tadaya. Anya, ay asos, nagawan ko ti babain tagita nga agtatakawan. Ay, naimbagla kita, ta saan ko nga ugalit agtakaw. Agbulod iso. Yung nagtadagitoy, tamangan lupidutan dagitag tatakaw, atong. Sige, nalakaayat ti matakawan. Huwag nga roda, sapay nangina dagitoy agamit. Nagalaam nga dita butas mo aping. Binulod ko idikin ni Diana. Nangina ka no daytoy kay. Madlaw nga rod anang ina, tanalagda. Kit isublimpay. Sana na? Di na mo ilapagan ano daytoy. Kukuha ko. Nalipatan nan daytoy abutas na. Nagkapumanan ayasin niyang. Nakasapsapa rin mo ka. Di ka pala nakaimukat. Ngam agkaiwara ka man ang hindi ta kakaaruba. Adda ka naman nagtakaw idirabiin lakay. Anya, kasino tinatakawan nga eh? Da sa tornino ka na o. Kwartamat ka naman ang titinakaw da. Nasurok ka no 10,000 pesos titinakaw da. Ay, sos, nagdakkel agatan. Pauit ka no tikabsat na day dya kwarta. Tapagpuunan da ka no kumay tinegosyo. Ang tinakaw da magkanon. Sayang ang arod no kasta. Di dalagbutan dagitang agtatakaw. Ay, wan nga rod ah. Nagdakas da ramid da dagita atataw. Nagpintasan da ito'y baga nakasabit dito'y likod ti balay da pare karyo. Nabasbasamot.
natuduan sa. Di dan sama pagan anong daytoy abag. Nagpintas. Bagti babae. Ay, agin aawag akman. Pare karyaw, maridalain, ada kayaw. Di yon samot kaya to'y bag anak kasabit dito'y likod ti balayon. Awan sumumbat. Ay, lukatak man daytoy. Ni, at magkarga na bulpin kan make up. Nabasbasa. Malaag dayto yan. Di dan pagan ano daytoy. Sapay napintas abag. Marisinyan, nalpas mo nga inosar di dakkel akaldiro, may. Ay, wan, nalpasan maray. Alaag man nga rod, maray, kapag lutwak man iti tinupay. Taglako akman, inton meeting tayo as senior citizen. Ay, mabit lang mare ah. Urayin nak diti balkon tay nakalaan ti kalderaw. Day, sa balimot day to'y isubsublim a kaldero, maray. Ay, nay, isumaday tatay kaldero maray. Sa bali, maray, daan day to yun. Kan naging pis day to. Kan dakdakkel tay kaldero, maray. Ay, na, di nakman alilawan maray. Day tamot tay binulod ko a kaldero. Sa bali nga road, maray. Di may papilay. Di nak mapagbalinan nga ulbod ah, maray. Ha? Day tamot na talaga tay binulod ko. Alamon. Tapumanaw kan. Ay, jak tuman lang bulbulod kan. Talilawan nakmat. Apay ngay akas tamaray. Nagpintas di kaldero a binulod mo. Ngam apay ngay anagdaan mo't day ta isubsublime. Pingaw pay. Awan may sa pagigaman na. Katalaga matakukwam na ito'y mare. Amok ton no maminsan. Picturak to ti buludag. Tapno da ebidensya. Awan kat babain da. Agbulod da. Sano'y sublida? Sa balin ti sublida. Ay na, amom lang arudan ti style lang dyan agasawa. Ngam, pinabuludan pa lang abay. Nagtalakak ata kumari ka nga raw. Kunak ano nila kay nalang ti kasi ti ugali na. Ngam agpadpada da magayam. Ala, amom tao dumaminsan. Di mon pabuludan ita. Ngam kasanun ngay tay binulod na akaldiraw. Di, nangalaam di ta islingbag mo atong. Nagpintas mo. Wow, leader da ito. Nangalaam ko na. Ije batog ti balay da sa Turnino. Nakawara mo ijay. Kat amangan mo nubag ni sa Turnino. Diyak ka mo ah. Diyak dinamag na. Tanukukwa na. Di na mo ilapagan ano da ito lang. Nakawara. Anya? Ay, uray siyak. Adamo na alak abaglakay. Ah, Inwarada mo lang. Iso nga inala ko na. nuli na pagan ano. Alaan tata sayang. Tata, intay makidaya ijilaang. Ah, abay. Asino at ang kasar? Ni Marlon, tata. Intay makipangan. Gawa na. Ay, ada pasalan ng nga ta. At tata, kitnukumbo talang na. Ay, wow. May garo na. Ay, sige. Umay kami kinibakit baraw. Usaram ta islingbag mo amapan makidaya atong. Way, si Kangay. Kausarok mo ta. Adabado ka kapadpada ti kulor na. Agpares. Uray siya. Ag leather jacket akmal. Tapno maipares iti islingbag ko. Kahit agrubat ang arudan at ni aldawan. Tapno masapat ang makapila iji panganan. Day! Day, tan samod tay sandal tay kaanak kagsinyang. Anya kay mo dun. Nagbigsa mo tang iwat yung nana. Agbibigbig kay mo. Kahit isumay! Nabayaga binunod mo day ta. Ngam di mo yung sub-sublay. Karopro pa na lang da ito'y nana. Ay, di yun mo tilawlawatan niyo. Di nakman ibabain dito'y. Nanasinyang, tay samat bag ko day ta inosariyo. Tay bag ko anatakaw day ta nga adda karga na akwarta. Ha? Sigamat gayam tinang takaw iti day ta nana. Ay, ala. Ay, sana puno na ita. Ha? Ibasarak sa Torino. Saan ang nagtatakaw? Ha? Sikat na nagtakaw iti pagkingkortak. Pagko na tino sa man. Kumatino sa ni Nanasinyang sa Turnino. Ang tatakaw kayo. Ay, ay, naawa na mo may di pagpagayaw. Ay, saan kami nagtatakaw?
Mapanda ka no ije barangay hall. Agsasarita tayo kano kadagiti kalugaran ta. Anyat ko lang ay ijay. Awan mo basol ka. Saan ka magkagtatakaw? Di sa mo tinakaw na ijay. Isungarod ama panta. Ipalawag ta ti amin. Ay, pero wiso na gijabang. Ay, ngarod Imbati siguro dagiti agtatakaw dagiti abag idinaalad ang ti kargada. Mala, mapantang arunay. Tapno madipinsaan ta ti say kabakay. Ay na, agyaman kami tanaawatan niyo ti palawag may kakabsat. Huwag kakabsat. Saan ada kami tagtatakaw? Ito maminsan, di kay basta pidot latan iti gamay, tasan nyo ako ka. Ipakada yung pa yung umuna nga bila. Ay, uwan pare. Ay, pag nakman mi tayo tiyang inarapid may. Isublim nga rudan atay binulod mo awalis tintin ko sinyang. Ha? Kinuray tayo martilyo pare ataw. Isublim ko ba? Daan nga may tayong sublim. Kantay na pintas akal tiro may marisinyang. Isublim ko ma. Awan, isublik mare. Sige. Ipampaminsan mintong na isuble. Pati pa itang martilyong pare. Sorry no sabali tayong sublek. Ay, sorry ba't kadagiti nagbuludak. Apo. Promise, isublik amin dagijayan kakabsat. Rumbang lang. Tamaditar aramidin niyo. Saan ada saya at tikasta? Wala na, wanway. Saan ang maulit kinaramid, may? Wan kakabsat. Promise, agbalbaliw kami ni ti asawak. Saan kami nga agbulod iti urayan niya? Tapno saan kami ang masulisong nga garamid iti may kaniwas? Kastaw na iti pan nakapabain may iti daydagon daway, gapu iti kasjaya na pasamak. Tinongpal mi nga rod ti karimi iti asawak kat nagbalbaliw kami. Manipod idin, napintasan tilinangan may kadagiti kalugaran may. Ala, day taman ti pasamak, ajak tupulos, malipatan. To'y pagayam mo, sinyang. Ala, papagayam, di tamanan tinagpatinggaan, ti sabali manan napakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyana! In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagnina iti tonggal maysa.